Maayong gabi, mga ka-SMM, mga kamisyon. Hinaot okay ra inyong gabi karon. Ani aday kita mga igsuon sa Santa Filomena Chapel, Estaca, Minglanilla. Sakop kini sa parokya sa Our Lady of the Rosary Parish, Inayagan. Usa ni siya sa nahimong mission area ka sa Montfort kaniadto. Nakita bitaw nato naagihapon ang ilaha nga mission cross handumanan sa mission. No, umuni ang chapel nila mga igsuon, no, sa gawas na bagong canopy, bagong project nila, no, aron kung dili na masasulod sa maigo sa sulod sa gawas pwede gihapon no, di mabasa kay nanan siya canopy. No, muni ilahang kapilya mga igsuon, no. Salamat kay tani Ate Brenda nga muupoy nag-invite ka nato nga makamisa sa ilang misa nobena. Ug salamat sa kang Father Seth ang ilahang kura paroko. Mga igsuon, no, buhi id kaayo, no, ang ilang community dinhi gani naa sila'y anticipated Sunday Mass kada Saturday sa alas 5 sa hapon, no. Kay dako-dako man sad ni ilahang kapilya mga igsuon, no. Ingon man usab mga igsuon, no, nindot kay tan-awon nga naa gihapon, no, atong mga mission partners kani adto nagpabilin nga aktibo ug uban kanila mga totos-tuos journeyers ug naapod members sa atong lay associates Association of Mary Queen of All Hearts, no, naa din ha si Ate Brenda, no, sa mga sinaligan sa kapilya. Mga igsuon, no, nindot kay nga tan-awon, no, nga sa mission, no, namungag yun di ay, no, sa pagpaningkamot sa mga nauna nga mga misyonero ug nagpadayon kini, no, diha sa ilhapod nga pagpaningkamot, diha sab sa ilaha bitaw nga kadasig sa pagdaig ug pagsimba sa Dios pinaagi sa ilaha nga mga maayong buhat. So mga igsuon, no, mao ni ang ilang kapilya nindot kay dinhi. Sa sunod na pod mga ka-SMM Commission, dagang salamat. Ug God bless sa sunod na pod.